Kumusta mo mga igsoon? So magpadayon ta sa part 2 sa mga tambag sa mga batan-on. Mga tambag sa tong Ginoo alang sa mga batan-on. Mo ni nasa panultihon or Proverbs, panultihon 3 verse 11 hangtod sa 18. Mo ni siya. Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayawad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlongon sa Ginoo kadtong iyang gimahal sa mga badlongon sa amahan ang iyang anak nga gipasigarbo. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kinigbili kaysa bulawan. Bililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gayoy labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimog taas nga kinabuhi ug maghatag usab kinig dungog ug bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga anindot ug mao'y magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabilin diha kaniya. So, nindot kay siya nga Bible verse nga igsoon. Gikan gayud kini sa Dios. Nya mo ni nagisgot ang dinhi sa kasulatan nga matud pa sa Dios nga ang kaalam makahimo usab kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. So tinuod na maigsoon. So tinuod na nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. So ironic siya paminawon mga igsoon tungod kay ang kalibutan sagol ang ekspresyon mga igsoon. So dili tanan kalipay imong masinati. Apan ang gisgutan sa Dios ang tawo nga dunay kaalam nga gikan sa Dios makabaton og kalinaw bisan pa man sa mga kagubot nga nasinati nato sa ato ang kalibutan, sa ato ang palibot. Bisan pag taliwala sa kalisod, taliwala sa mga pagsulay sa ato ang kagalingon, no? Labi na sulayon ang ato ang pagkatao. Kung dili bata mo reklamo, kung dili bata mo bagolbol, kung dili bata mo lunga sa ato ang pagtuo kay dunay uban dali rang naalang gyapon ang kinaiya nga tawhanon nga igsoon. So dali lang maglagot yun na igsoon. Nya dili wala nay kalinaw ang tawo nga inana. So imagine na kung maglagot ka, wala jud kay kalinaw. Maski makita nimo na sa palibot kanang tawo nga saputon, kanang tawo nga nasuko, kanang tawo nga bagulbulan, wala nay kalinaw sa ilang hunahuna igsoon. Sa ilang kanabuhi wala gyud na siya kalinaw. Apan mao ni siya gingon. Ang kaalam makahimo usab kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. So mao na nya ang kaalam maghatag kanimo taas nga kinabuhi ug maghatag usab kanimog dungog ug bahandi. Nya sa mo nang pag-explain na mga igsoon, dungog ug bahandi. Mao na nga ang katong dunay pagtahod ug kadlok sa Ginoo kato ra gid sila mo'y makadawat sa kaalam. Kay ang kaalam dad-on kaniya sa mga malisod kaayo nga mga sitwasyon sa kinabuhi bitaw. Nya pagasulayon kaniya. So tan-aw niya kung asa ka kutok. Kung makita niya nga malahutayon ka, nagpadayon ka taliwala sa mga kalisod nga imong nasinati, bisan pa man sa mga unos, sa mga pagsulay, sa imong kaugalingon, sa imong kinaiya, kung kaniadto sa puton ka, gisulay ay imong pagkasaputon, apan nagpabilin kang malinawon taliwala sa kasamok sa imong kalibot, sa imong palibot. Diha pa siya mukuyog mga igsoon. Diha pa maguman ang kaalam. Unya, mao na kung kasaligan ta sa usa ka butang, piyalan kita sa Dios. Hatagan kita sa Dios mga igsoon. Labi na kung mangayo ta. So, ang hinaot ko mga igsoon nga doon na mo'y nakatunan sa video karon ug ang hinaot ko maghatag kaninyo kadasig. Maghatag kanyo og dugang kahibalo.
og kainit sa pagtuo mga igsoon. Og salamat kayo sa inyong tanan og ah, magpadayon ta og tagan tatag kaalam kay balo sa Dios nga gikan niya. Kita ta sunod mga igsoon sa sunod nako nga video. So salamat kayo inyong tanan. Bye bye.